citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapin 20 ka mga tao, biktima sa Double Your Money Scheme, may reklamo sa anti-scam unit sa Davao City. Bolton Bridge 2 sa Quimpo Boulevard, subling siradaan sa DPWH, kung ano, Sayron. Sa detalye sa atong mga balita, kapin 20 ka mga investor sa Double Your Money Scheme ang mereklamo sa Davao City Anti-Scam Unit, human sila mailad. Ang mga biktima gipasaligan nga modoble ang i-invest nga kwarta sulod sa usa ka bulan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Midangup na sa opisina sa Davao Anti-Scam Unit ang kapin 20 ka mga individual human maskam sa ilang giapilan nga Double Your Money Scheme sa Turil area nga usa ka bagong investment. Sumala ni Simplicio Sagarino, ang Davao City Anti-Scam Unit Head, gipasaligan nga madoble ang i-invest nga kwarta sulod sa usa ka bulan. Dugang ni Sagarino, ang Securities and Exchange Commission ang mihatag kanila og impormasyon nga dunay gipadagan nga DYM scheme dinhi sa syudad nga illegal. Atong ipatuan dayon og tao na to, o ang kuan mo na dito kay wala sila office. Wala sila office kundi mag-meet up lang sila, tao-tao, then naa sa sakyanan. Namo to'y sakyanan tong admin, dito lang sila mag-pay-in. Nasayran sab sa anti-scam unit, kapin usa ka gatos ang miyembro sa Double Your Money Scheme nga ang transaksyon gihimo online. Busa, giawhag ni Sagarino ang mga nabiktima sa susamang modus nga mudangop sa ilang opisina aron mahatagan og advice ingon man matabangan nga mapasakaan og kaso ang admin niini nga posibleng magatubang og kasong estafa. Nakakuha na usab og hulagway sa gikaingong admin sa Facebook page sa DYM scheme ang Davao City Anti-Scam Unit. Sumala sa admin sa Double Your Money Scheme, walay kasiguraduhan ang refund ngadto sa mga nangapil sa DYM scheme, sanglit usa kini kasugal. Gipasidad anusab, matud pa sa admin niini ang mga investors, kinahanglan nga andam sa posibleng dangatan sa ilang kwarta ug wala usab nila pugsa o galing nagduduha pa ang investor sa pag-apil. Matud ni Sagarino, na biktima og minilyon ang sagad midangop sa ilang opisina. Kay actually di man kami ang mag-file god. Kami igol lang may magkuan kay wala man sa among mandate. Ang among mandate mag-case build up, mag-gather og information sa ila o mahatag may complaint form para ilang pilapan, then mag-blatter sila sa pulis. Kung asa sila nabilong dito sa Turil. Dito sila sa Turil Police Station o pa-blatter. Then dadon nila tanan nilang resibo diri, ilang ipaputokopy kay atong i-attach dito sa ilang complaint form. Then magkuantag demand letter ato. Gibana-bana ang anaa sa 10 million pesos ang nadagit sa admin nga kwarta gikan sa mga investors. Kahinumduman nga niadtong milabayng semana, dihang nakadawat og ubay-ubay nga reklamo ang anti-scam unit kabahin sa DYM scheme. Sa karon, dili na makontak ang admin sa DYM scheme. Nagpasidaan ng daan ang Securities and Exchange Commission, dili rehistrado ang nasgutang investment scheme kung diin nagapangolekta kini og bisan unsang investments gikan sa katawhan. Busa, subling pahimangno ni Sagarino sa publiko, dili mag-apil-apil sa mga dili lehitimong investment aron dili mailad ug magmahay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipangita karon sa
sa mga pulis ang usa ka empleyado sa Traffic Management Office sa Tagum City nga gireklamo og pagpangilad nga nakabiktima na og daghang tao. Ang mga complainant nagpa-record sa Tagum City Police kung diin ang suspect nagatubang og kasong estafa ug karnaping. Giila sa kapulisan ang suspect nga si John Odi Perez, 36 anyos, residente sa Magugpo South, Tagum City. Modo sa suspect, mangrenta og motor o sakyanan human ibaligya sa laing tao sa baratong kantidad. Ikaduha, magpatabang sa laing tao aron mangutang og unit sa kumpanya gamit ang pangalan sa taong mutabang kaniya ug sa dili madugay ibaligya rasab ang sakyanan sa barato nga presyo. Ikatulo, i-assume ang usa ka unit apan ibaligya sa lain ug dili bayaran ang nahibiling balanse niini sa kumpanya. Sobrag gatos na sab ka mga sakyanan ug motorsiklo ang nabaligya sa suspect ug ang uban niini kinawat pa. Nanaad ang Tagum City Police ug Highway Patrol Group nga tabangan ang mga complainant. Pasirad-an na sab sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 ang Bolton Bridge 2 kay ilaha kining paligunon human sa milabayng sunog sa mga balay ilawom sa tulay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipahibalo sa Department of Public Works and Highways 11 sa mga motorista nga sugod Marso 18, temporaryong pasirad-an ang Bolton Bridge 2 sa Quimpo Boulevard, Davao City. Tumong sa temporaryong pagpasirado sa tulay ang pagpaligo niini human ang nahitabong sunog niadtong Enero 15, 2022. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, mulungtad og usa ka bulan ang pagpasirado sa tulay. This is to give way to the retrofitting of the bridge pinaagi sa pag-install of carbon fiber reinforced polymer sa tanang girders niini na nakahiago mag-damage tungod sa sunog na nahitabo sa ilalom sa maong tulay niadtong Enero 15. Busa, gipasidad-an ni Ortiz ang tanang motorista nga moagi usa sa mga alternatibong ruta samtang padayon ng pag-ayos sa nisgutang tulay. Nangayon ng daan og pagsabot sa publiko si Ortiz, sanglit posibleng makahatag og pagbugat nga dagan sa trapiko sa syudad ang pagpasarado sa tulay. Kahinumduman, temporaryo sab nga napasarad-an ang Bolton Bridge 1 ug 2 ug halos usa ka semana human nasunog ang kabalayan sa ilawom niini ug gikinahanglan nga i-evaluate una ang kaligon sa tulay ug iyang mga poste tungod sa pagka-expose niini sa kalayo niadtong bulan sa Enero. Human sa gihimong inspeksyon sa DPWH, subling giablihan og balik ang tulay. Apan alang sa mga light vehicles kung 6 tons paubos ang gibugaton sa sakyanan lang una ang gitugutang makaagi sa tulay. Mulungtad hangtod Abril 18, 2022 ang temporaryong pagpasirado sa Bolton Bridge 2. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Tukuran og balay sa National Housing Authority kon NHA ang mga miyembro sa tribong Matigsalog sa Barangay Lorega sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Gihimo ang groundbreaking ceremony nga gitambungan mismo ni NHA General Manager Marcelino Escalada Jr. Ani ang report. Gisaksihan mismo sa mga benepisyaryo ang paglubong sa time capsule atol sa groundbreaking ceremony. Aron sugdan dayon ang pagtukod sa 60 ka mga balay ubos sa Housing Assistance Program sa NHA. Ang pabalay itukod sa kapin 2 ka ektaryang luna sa Barangay Lorega, Kitaw-Taw, Bukidnon nga gikatakdang mahingpit sulod sa 260 ka adlaw. Matag unit gipunduhan og 331,000 pesos. Ang proyekto gigahinan og 20 million pesos. Sa wala pa ko nahimong general manager, ang IP housing halos tanan tuwa sa Luzon ug tuwa sa Visayas. So it is just but proper perhaps isulti nato sa English, charity begins at home. So dapat sa ato sa atang nataran manghatag kining 20 million gamay ra man kaini siya. But the thing is daghan pug pamilya matagaan. Siguro since last year sila Dato, si Roy, o si Kapitan, o si Mayor, late na kayo ba ni hangyo? Late na ka ni hangyo, yun nga. GM June man akong pangalan, akong angga. Pwede ta maghimo og housing. Dugay na ko nagsigig housing sa Davao City, namin tulo ka buok packages din na, hantod karon mo ma-implement. Akong ginan nga, hatag nato naglorega. Kantong wala ma-implement nationwide, naman si Engineer Jessa Punteri, ihatag nato ng Kitaw-Taw, mas maayo pa dito. Sa iyang speech, gisulti ni NHA General Manager Marcelino Escalada Jr.
nga sa Davao del Norte moabot sa 100 million nga kantidad sa IP housing unit ang ilang natukod. Paningkamutan sa NHA nga una matapos ang termino ni President Rodrigo Duterte, madugangan pa ang itukod nga IP housing project sa Kitaw-Taw. Gihatag man ni Presidente sa inyuha ang pingi nga balay, it will take siguro 12 months from today, mahuman na ni siya. So even before, siguro after our term, mahuman, kining pipila ka mga balay, then i-turn over na mo ang pingi pod. Kay mahal-mahal ra ba ni? Ang balay sa mga tribo, usa ka single detached unit, 2-story. 23 square meters ang floor area. Gisiguro sa NHA nga pulido ang pagkatukod ni ini. At tangi! Mga miyembro sa tribo sa Barangay Tamugan, Marilog District, gihapdan og pagkaon ng school supply sa mga pulis sundalo. O Universal Healthcare MOA signing sa probinsya sa Sarangani nagmalampuson. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naniguro na ang lokal nga gobyerno sa Sarangani Province aron mapalig-on ang paghatag og atensyon sa panglawas sa katawhan sa ilang lugar pinagi sa pagpirma sa MOA nga nalakip ang tanan sa Universal Healthcare. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagmalampuson ang pinirmahay og Memorandum of Agreement alang sa Universal Healthcare sa Sarangani Province nga gipahigayon sa Venue 88, General Santos City kagahapon Marso 14. Unod sa MOA ang paghatag og prioridad nga maapil ang tanang residente sa probinsya sa Universal Healthcare kundiin malakip ang paghatag sa tanang panginahanglanong medikal sa Sarangani Province, lakip na niini ang mga munisipyo. Hugot ang pagsuporta sa paghatag prioridad sa health and medical services sa katawhan hilabi na sa Alabel. Kahinumduman, walay puas ang paghatag og hinabang sa lokal nga panggamhanan sa Alabel sa mga residenteng nanginahanglan hilabi na sa mga kabus, mga indigenous people ug mga persons with disability pinaagi sa hospitalization assistance sa assistance to individuals or families in crisis situation. Prioridad sab sa lokal nga gobyerno sa Alabel ang pagsuporta sa nutrisyon sa kabataan ingon man ang pagpalambo sa organic ug backyard gardening kung asa pinaagi niini makahatag og libreng pagkaon sa pamilya ug mamahimong mabaligya ang uban sa Alabel Food Hub.
Niadtong Pebrero 2019, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Universal Health Care Bill nga nahimong balaod nga nagdala sa dakong mga reforma sa sektor sa panglawas sa Pilipinas. Apil sa mga mahinungdanong bahin sa UHC law ang expansion of the population, serbisyo o financial coverage pinaagi sa hanay sa mga kausaban sa health system. Kuyog niini ang usa ka giplanong paradigm shift to primary care nga mao ang sentro sa tanang health reforms ubos sa UHC. Gigarantiyahan og patas nga pag-akses sa dekalidad ug barato nga mga produkto ug serbisyo sa pag-atiman sa panglawas ug gipanalipdan batok sa financial risk ang tanang Pilipino ubos sa UHC. Tinguha sa UHC, masigurong himsog ang tanang Pilipino ug dunay magamit nga health services nga sakto sa ilang mga panginahanglan. Ang aktibidad gitambungan sa mga opisyal sa lokal nga panggamanan sa label, mga personahe gikan sa Department of Health Region 12 ug mga personahe sa Provincial Health Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Padayong naghatod og hinabang ang lain-laing ahensya sa gobyerno, sundalo ug kapulisan sa mga lugar nga gitawag og geographically isolated and disadvantaged area. Ning bag-o lang ang mga miyembro sa tribo sa hilit nga sitio sa Barangay Tamugan, Marilog District ang benepisyaryo sa groceries o school supplies. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Girumbo sa taga-DSWD Philippine Air Force Tactical Operations Group 11, 27th IB ug pribadong grupo ang sitio Sualo na Barangay Tamugan na Marilog District, Davao City aron mang-apod-apod og gasa alang sa mga miyembro sa tribo. Goodie bags nga nay groceries ug school supplies ang gipanghatag. Gitukuran sab og comfort rooms ang eskwelahan sa lugar. Salamat kayo nga nakita ng among CR nya mga tangke, mga hose, ban pa og salamat kayo sa ilang presensya, ilang kasing-kasing og salamat pud sa kanang mga army ma'am katong nagatrabaho diha gikan pa atong Bernis. Salamat kayo nga sila nagtrabaho gid diha ma'am nya kami igo rami nag-assist lang pud sila ha. Sa lugar usab unang nakapatukod og eskwelahan ng mga miyembro sa revitalized police sa barangay. One of the sitio in Barangay Tamugan, which is one of our deployment area, Tamugan, Salaysay, and Malamba. Then the Swalon is the first integrated school na itayo ng RPSB, which is the Swalon RPSB Integrated School. Hindi nila pabayaan yung binigay namin at nandito lang kami kung may maitulong kami, mga needs nila, sabihan lang nila kami. Kasi kung ano yung kaya naming ibibigay namin. Sumala ni First Lieutenant Arnold Verdote sa Philippine Air Force, usa lang ang sitio Sualon sa ilang mga benepisyaryo. Actually ma'am, ang sitio Sualon, isa lang po siya sa mga lugar na binibigyan namin ng tulong. Inline sa sa program ng Philippine Air Force na community relations. So ayun po yung napili namin si Sualon para i-endorse sa mga partner stakeholders po natin. Ang mga lugar nga ginatabangan sa gobyerno gitawag nga geographically isolated and disadvantaged areas kun GIDAS nga kanhi ginasulod sa rebuilding NPA. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines. Stay safe. Natuma na ang saad sa mga pulis ngadto sa miyembro sa asosasyon sa mga habal-habal driver sa usa ka barangay sa Kiblawan, Davao del Sur. Nagamit na sa mga habal-habal driver ang vulcanizing shop nga gihatag sa kapulisan nga kabahin sa Sustainable Livelihood Project sa RPSB Bulol Salo ngadto sa Bulol Salo Motorcycle Habal-habal Drivers Association. Kagahapon sa buntag, Marso 14, 2022, didto sa Bulol Salo nagsugod na kini sa pagserbisyo. Kompleto sa mga gamit pang bulkit ang shop, dunay mga toolset ug uban pang gamit sa vulcanizing. Mapasalamaton ang mga driver ngadto sa kapulisan sa RPSB ug sa tabang sa mga stakeholders ug LGU sa Kiblawan. Dako kining katabang ngadto kanila sanglit kaniadto dakong problema nila kung sila magub-an o mabuthan og ligid kay motabok paglaing baryo una makakita og vulcanizing shop. Ang proyekto sa kapulisan paagi sa pagpalig-on sa relasyon sa kapulisan ngadto sa mga tao sa kabukiran aron hingpit nang mawagtang ang problema sa insurhensiya sa nasod. Ako nagpasalamat sa grupo sa RPSB
sa ilang hatag nga vulcanizing shop na ay compressor, kumpleto nga mga accessories na ay anang mga tools. Kung nagpasalamat sa grupo sa RPSB tungod sa ilang kaayo nagihatag sa amuang asosasyon. Daghan kayong salamat bisan sa parehistro sa asosasyon. Ang grupo sa RPSB mo ay nagparehistro. Daghan kayong salamat, sir. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. So syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!